and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done too. Kinahanglan pa ba na kong angko nun? Nga sa una pa lang natong panakita, wa ka na mawa sa akong una. Dili ko insada sa atong panagduol, Cesar. Tungod kay gituyo na ako nga maduol nimo. Pinaagi sa pagkuha sa imong serbisyo isip ininyero. Really? Gagataon ako nimo. Kay cute kay kung tanang samtang nangumpisaw sa tinuod ni mga gibati. Ayun ang paghilang. Kay ba nagsama kita gibati, Jane? Sama ni mo. Dili na sa kubuot nga malayo pa ni mo. Andam kong taliktan ang tanan. Alang ni mo, Jane. Hey, para asa pa ang iyong mga luha. Tinuod. Nga andam kong taliktan ang tanan alang ni mo. Tuhuy ko. Tinuod ang tanan kong gipanulti. Wa ka matuon ako. Dili ko gusto mo lang. Makausa ka hikayon, nahimo kong biktima sa tamis nga pasalig sa usa ka lalaki. Og dili na ko buot nga bation ang sama kasakit. Nagipati na ko niya ito hikayon na. Kay tinghalik ng hikayon na. Dili na ko makabangon pa. Jane. Let's just make the best out of this moment. Let's make some memories happy. Jane. Dali. Asa mo tapain nun? Liguyod mo ko nimo. Basta, maipakita ko nimo. Unsa? Dili na ko ani. Sabta ni ako din hisod sa akong lawak, nagmukmuk. Og nagsige gunahon ni Cesar. Unsa na kayang gibuhat karon? Nila! Unsa na kayang gibuhat? Shit! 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 I hate to think nga posibleng nag-uban yun sila. No. Dili posibleng nag-uban sila. O kaya nag-uban yun sila for sure. Leche! Sanaong pala niya ito babayana. Bisan og nagmaskara pa siya. Og wala ko makita ang kinatibukan sa iyang hitsura. Pero wala ko salig sa iyang naong. Leche! Ano ba nagpadaman ko ato niya? Giilad ko niya. Shit! I should have known. Ngalain og tuyo ka ito babayana. Leche! Makita talaga pag-usab. I swear, ha? Bisan asa pag napita ta mahimutang. Langkatan ta dyan kasi mong naong babayana ka. Dili mahimong magsigir ako gunahon na silang ibuhat karon. Ginalalingawan ako nga akong kaugalingon. Mulakaw ko. Mag-shopping ko mga... Bisan unsa. Basta kay malingaw lang ko. Wa ko magdaw nga may waterfalls pa di ay inidapitan. Usa ka isla nga may nindot ayaw ni pusay. Si Jane. Lingaw kay siya nga nagpatungod sa nahagbong nga tubig sa busay. Gikan si ibabaw nga bahin. Hulma ka inyong lawas. Hulma ka ang katanaw. Kada pa sa ang inyong sulod. Nahinamdam ko. Sa busay ko sa unang nakita si Milo. Sama ni Jane karon. Nagsulong usap si Mary ni Adong. Kayo na ang puti si Nina. Yan ang mabisag ang sa ako sa pagkakotong sa kung nahuna si Mary. Di magiging ko makahima. Tungod kay makita ako sa bisiyak kang Jane. Dili lang sa hitsura.
kung dili lakip na sa iyong barog. Ang iyang lawas, ang kapution, ang limihukan. Ang kalahian na yun, maunga, uway sunog ang pikas bahin sa inaw. O klas kung manulti si Jane. Habi! Dali na! Oh. So, ayun sa pagpatungo dali sa binusagat na tubig sa busay. It's so relaxing. Karong taon-taon! No, na please. I'm cold. I want you here with me. Nindot kaayo, dili ba? Bugnaw kaayo ang tubig. Unya, ang binusagat ni ini nga tubig na dapat sa imong buko-buko is like a natural massage. Mahilig ka sa tubig, unsa no? Kani ato, sa busay ko kanunay nga manlaba, og ini ka human, maligo. Maglangoy-langoy ko ka ako ng usa. Unsa? Oh, Paborito na kong dapit ang busay. Og ini ka human, musaka ko sa bukid. Og adto dito sa may pangpang, muhanggap og presko nga hangin. Mary! Op, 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 op. Mahal na ka. Mahal ko nimo. Andam ka bang mamatay alang sa imong gugmalakaw? Oh. Mary? Mary? Habi, okay na ka? Habi? Huh? Gisang pinasap ko ni Mong Mary. Dili ko gusto manginlapot. Pero napukaw na hinuon ang akong interes. Mahitungot niya. Kinsa bakit si Mary, Cesar? Gawas ng asawa ni mo siya. Unsa siya alang nimo. Oh. Mahal ba nimong imong asawa? Gitugnaw ko. Tana, mamahalik na tas bahay. Nagigay ka sa kong pangapalan? Di na ko gusto mag-iskot niya. Yan. Kay dili tinuod na mahalin ba siya? Kay may madalin ka? Mao ba? Mahal na ko si Mary. Nakasiguro ka? Mahal ni mo siya pero may madalin ka. You can't serve two masters at the same time. O karon, gibuhat mo na usaba. Now, unsaon ako pagtuo sa imong giingon ako nga mahal sab ko nimo, Cesar. Or misakay ka lang sa panahon. Kay ni ako sa imong atubangan. Sama sa dili tinuod nga gimahal nimo si Mary, kay ang tinuod si Madeline lang ang imong gimahal. And now, you are just using me to feed your fantasy. Mahal ti ka! O gimahal ko sab si Mary. Ang bugtong sa ko lang kay wa na ko mapabatyag ngadto niya. Sa buhi pa siya. Kay uhay ko na masayri. Nga mahal ko na siya. I'm sorry. I'm sorry. Sorry. Sorry nga misaka ang akong tiyo. Wala na ko tuyo I'm sorry. I'm sorry. Dili na ta mag-iskot sa mga tao nga wa din eh. Ikaw na mismo ang ningon kaganina, dili ba? Let's make the best out of this moment. So enjoy na to ang usa-usa. I'm sorry. I wanna make love with you right here, right now, Jane. Mahal niya sa akin. Mahal ko yan. Jane. Cesar.
mo, Pauli. I want more. Ay, nara. Ganahan ko ang blouse. Kining hanger. Kuhaon ko na. Hey, Hey, sad. ako'y nakauna. Actually, nagdungan ta. Let go. Let go, T. Give way sa mas manghod. What's to? You called me ate? How dare you? Oops. Sorry. Na-offend ka? Sorry, pero bata pa day ka. I just thought mas maguwag ka na ako kay baga kay kag eye bags. What? Yes, mas bagay ni sa mabatan o nasama na ako. So, buhay na langit. Ikaw ang buhi. Kung dili ka gustong itukmod ta ka. War freak? Call me whatever you like. Pero buhi inaning blouse nga ako nagustuhan. I like it and should be mine. Hala, kung like ni mo, yours ni Dayon. Di pwedeng for your eyes only. Kailangan mo tayong bisag kung saan pa niyo ka gusto. Di ka mahimo. Well, I don't care. What I like, I get. So let go now, samtang nakapugong pa ko. Wait. Huna-hunaon sa nako, ha? Sorry, it's a no.